Hapon na, nanapok na silang tanang kay hapon na, kay manguli na, kay magguhom na. Kay nagguhom na, maguhom na, manguli na. Ano, ay ko na ba kayo dili bagyo sa pagkanta. Manguli na. Mga now picture nagpa-picture sila sa aligre sila kaayo kay nano aligre na sila kaayo sa the mattress pinakaayo kung nasa gawas pero kung nasa suot dili ano kinisisan din kita ang dali na gitasubok kahano gitasubok kahano sansan ganina dili usara ya picture dili usara ya picture daghan doha usa doha tulo ka picture na sila usa doha tulo ka picture na sila ito nag-aligre na sila kaayo di ay kaayo aligre na sila kaayo. Sanjon, ingon na, hello guys. Sanjon, ingon na, hello guys. Hello guys. Hi guys. Mana no copyright music. Tagya sa YouTube, ikaw man ang tagya sa YouTube. Tanaw ka, kitahanglan yun. No copyright na. O need no copyright music. Tagya sa YouTube, kasabot ka ng Cebuano. Ang tagya sa YouTube, wala sa United States of America. Awases! Awa mo niya! United States of America ang pagtiya sa YouTube. Agtod alig na sila kaayo. Vlog ko yo. Hello! Welcome to my vlog! Welcome to my YouTube channel. Please subscribe. Welcome to my YouTube channel. Palihog mag-subscribe mo. Huwag kalimutan pindutin ang button. Kung gusto kayo mag-subscribe, pindutin ang button. Kung gusto mo mag-subscribe, pisliton ang button. Dili ikalimtan pag-pislit sa button aron mag-subscribe. Biker Mice from Mars. Yes, wala ko makatawa. Yes, excited ako kayo. Kaya wala ko makatawa yun. Biker Mice from Mars. Saan dyan? Taman. Yowan. Lagi si Yowan. Kung sabay hinungdan. Bisan sa kalisod, manlimbasog kundo na'y pagpakabana. Sa mga higala, sugdi na ang pagbago sa kinabuhi. Tanawa ang panganod. Yowan! Dali. Ano na yung vlog dito? Sa mga higala, sugdi na ang pagbago ko sa kinabuhi. Bali. Paano may kasi sa tawa? Aligre na sila kaayo.
Aligre na sila yung kaayo. Kaya nga no, aligre na kaayo o sabay hinunggan. Natatawa na sila masyado. Bakit sila nagtatawa? Ano ang dahilan? Kumakaibaw sa English oy. Kintoy Official. Subscribe na. Kaya mo ko sa ng Kintoy Official kasi mana bayo no ang bida sa bayo ang bida sa Kintoy Official kay si Kintoy mada ito Kintoy Official no kasi Kintoy mada nag da please subscribe. Hangtod aligre na sila kaayo kaya no aligre na kaayo. Bro. Ganun katawa mo. Lete. Yawan dagan lagi mo, dagan. Kan hindi ko makatawa. Saan magawa ko nila mamamin ko. Bro. Oh, gina. Diyan! Diyan! Amas Inday! Sakit. Kamu Like and subscribe. adunay kaakuhan ang kakulihan. Like and subscribe. Like and subscribe. Bro. Tete. Bro. Tali. Ito muna. Sanjun. Asa John? Uy, makakita asa. Dari bukaan! Inday! Bro, tali. Ito muna. YB, XL. YB, XL. YY. Kung lang. Race. Brutality. 1, 2, 3, go! 1, 2, 3, go! Pizza ay English. Beer. January 18, 2026. Sunday. Tomorrow. January 19, 2026. Monday. Cebuano. Pizza. Enero 18, 2026.
adlaw Domingo ugma Enero 19, 2026 adlaw Loni. Kalo. Kalo Hati-hati ta. Tay. Saan ka ni? Ay, sanay, kay kapiin na. Cebuano, daghan salamat sa pagtanaaw. Okay, kuya. Tagalog, maraming salamat sa manunood. English, thank you for watching. Thanks for watching. All right, Rizal 2026.